paglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 14, giuluhan og ang mga pamilya mahiusa pag-usab. Ang atong teksto makita sa Jeremias 32, versikulo 16 taman sa 17. Pugni ang imong mga mata sa pagpatulo sa mga luha, kay ang imong buhat pagabalusan. Nagaingon si Jehova, og sila muanhi pag-usab gikan sa yuta sa kaway, og adunay paglaom alang sa imong kaugmaon. Nagaingon si Jehova, ug ang imong mga anak muanhi pag-usab sa ilang kaugalingong utlanan. Kapag laom, si Kristo moabot diha sa mga panganod ug uban sa bantugan nga himaya. Siya moabot aron sa pagbanhaw sa patay ug sa pag-usab sa buhi nga may mga balaan gikan sa himaya ngadto sa himaya. Adunay mahitabo nga pagdugtong pag-usab sa pamilya. Ang buhi nga matarong mausab sa kalit sa usa ka pagpamilok diha sa tingog sa Dios sila nahimaya. Karon sila nahimong walay kamatayon ug uban sa nabanhaw nga mga balaan gisapwang aron sa pagsugat sa ilang Ginoo diha sa kahanginan. Ang mga balaan gisapwang aron sa pagsugat sa ilang Ginoo diha sa kahanginan. Ang mga manulunda pagasuguon niya nga paghipuson ang iyang mga pinili gikan sa sinugdanan sa upat ka mga hangin, gikan sa kinatumyan sa yuta hangtod sa kinatumyan sa langit. Ang gagmay mga kabataan pagakuguson sa balaang mga manulunda o gihatod ngadto sa mga bukton sa ilang mga inhan. Ang mga higala nga sa dugay nga panahon nagkabulag tungod sa kamatayon, maiusa pag-usab, dili gayud magkalagyo pa. Ug uban sa mga alawiton sa kalipay, magakuyog sa pagsaka ngadto sa siyudad sa Dios. Uban sa kalipay nga dili mahulagway, ang mga ginikanan makakita sa korona, sa biste, sa alpa nga gihatag ngadto sa ilang mga kabataan. Ang mga adlaw sa paglaom ug sa kahadlok natapos na. Ang ilang mga kabataan natubos. Kapag laom, dito atong makita sa tanang kamot ang maanyag nga mga kahoy sa paraiso. Taliwala nini ang kahoy sa kinabuhi. Dito kita magasudong uban sa klaro nga mga pananaw sa mga kaanyag sa Eden nga nahibalik. Dito atong igabutang sa tiilan sa atong manunubos ang mga korona nga iyang gibutang sa atong mga ulo ug nagahikap sa atong mga alpa nga hinimo sa bulawan ug kita magandahig ug magpasalamat ngadto kaniya nga naglingkod sa trono. Hinaot unta nga kamo mahilakip ni adtong magasulod sa mga ganghan nga hinimo sa perlas pasulod sa syudad sa Dios. Hinaot nga ikaw ingon nga wala nagakabulag nga mga pamilya. Magpuyo hangtod sa kahangturan ni anang langit nga adunay pahulay. Hangtod sa katapusan hinaot ang Dios magatabang kanimo karon diha sa pagpaningkamot alang sa korona sa kinabuhi. Magampo kita. Diyos og may gugmaon namo ang Amahan sa langit, nagaampo kami kanimo imong kaluy-an ang mga pamilya. Nga unta dili magkabulag, dili lamang dinhi sa yuta apan dito sa langit usab og magapuyo nga malipayon uban kanimo sa walay katapusan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.